Okay, maing mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Sa ganapon kita mahigala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, makiguban na usab kaninyo ni gihapon isa, dili gihapon itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Okay, adlaw karon nga Sabado, pizza 28 na kini sa bulan sa Enero tuig 2023. Ug mga adlaw Sabado, so dito limot ha. Ug mga adlaw Sabado, so maningkamot gyud kita nga makasimba kita. Labi no wala lang na kita ka receive news mga higala ha. Medyo apulo-ulo api kita ro gamay pero padayon naghapon kita sa ato ang pagpangalagad. Okay? Abino ato di ay nga timbayaon ug mayong muto sa atong talahon ng obispo sa Diocese of Dumaguete, si Monsinyo, si Bishop Julito B. Cortez, ang ato ang mga kaparian, ilapin na din sa isla sa Siquijor, si Monsignor Larry Katubig, ang ato apod nga mga kaigsuunan nga mga kaparian diri sa isla, diri sa mainland, diri sa Diocese of Dumaguete, Negros Oriental, si Monsignor Marino Ibo dito dapit sa may South District o manusab si Monsignor Albert Bohol diri usab sa may North District. So kumusta na? Nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskays panglawas ni ining kamuntuhon. Binong ara kita mahigala sa atong Saint of the Day. Binong atong Saint of the Day karon si kuan kini siya. Si Santo Tomas de Aquino or Saint Thomas Aquinas, no? So natawag kini si Saint Thomas Aquinas niadtong tuig 1225 ug namatay niadtong 1274. Bueno, miyembro kini siya sa Dominican Order, no? Niya naila kini siya sa iyahang pagkabantugan nga magsusulat gani usag gyud sa iyaha nga nasulat nga daghahangtod karon ginabasa paghihapon kining iyang Summa Theologica, no? Naila kini siya sa kalantip sa iyahang pangisip tungod kay matud pa usab kini siya sa mga disipulo or mga estudyante ni kini Saint Albert the Great or Saint Albert the Great, no? So bana, no? Okay, unya kini si Santo Tomas de Aquino kuan kini siya, no? Giila kini siya nga matud pa angelic doctor o nya giila pod siya nga doctor of the church. So maila nato nga kining maong titulo sa usa ka theologo nagpasabot kini nga ubay-ubay gyud usab nga midayig sa iyahang kalantip sa pangisip. No? Padayon ta ara kita sa ato ang gitawag og katekisem, no? Ari na kita sa ato ang mga pangutana. Wala lang una sa taka-receive news mga higala ha, kay medyo kuan-kuan tagamay ro. Ulo apiki taro gamay. Doon na tayo mga pangutana dire. Pader, cuman. Usa bagoy mga hinungdan gyud nga importante magyud kaayo ang kaminyoon. Why is marriage so important to Christians? Okay? But anyway, usa sa mga hinungdan gyud nga matud pa kining usa sa mga rason ngano nga importante gyud ang kamatayon ang kaminyoon. Mao man gud kini ang gitawag nato sinugdanan sa pagtukod sa pamilya. No parehos ba na ba og magtukod bitaw kag balay ba nga doon nagi fondasyon. So ang kaminyoon mao gyud ang foundation or sa sinugdanan sa matud pa pamilya pagkatuturon, no? Nya usa ka na siya ka lifelong commitment, no? Nya kining gitawag nato diha sa kaminyoon manggod, no? Anaa nga matud pa oportunidad sa usa ka tawo nga mag-develop ang iyahang matud pa selflessness. Ayan, no? Selflessness. Unsa man ang selflessness? Kana bitaw dili lamang ang imong kaugalingong kaayuhan mo imong gitanaw. No? Kay doon na may uban labi na ulitaw pa ka, no? Dalaga pa ka. Ang imo rin yung kaugalingon mo imong gitanaw, no? O unsay imuhang mga kuan kanang
o unsay imuhang mga achievement murag para ra gyud sa imong gagalingon ba siguro doon ay pipila nga para pud sa pamilya pero lahi ra gyud no lahi ra gyud kung minyo na ka ngano man tungod kay ang imuha gud nga pananaw sa kinabuhi daghan na no para nimo o para pud sa imong mga anak no man ginatawag nato nga ang kaminyoon usagid kini siya sa pundasyon sa pamilya, sa pagtukod sa pamilya. Sa ito pa kung magdikta na mong ipon din ha. Magdikta na mong ipon o niya magtukod ng pamilya, matawag na to kung ang inyong kaminyoon walay pundasyon. Labi na nga diha sa kaminyoon o sa kinikig sakramento or grasyang makasantos. Nga diin kung imong madawat, maoy mulig-on usab sa imuhang kinabuhing kanang kinabuhing ninyo. Iyon yan, no? Okay, ari kita sa laing pangutana. Pader, kinahanglan ba nga dadon gyud ang mga bata sa simbahan? Uy, ano man ang pangutana? Ang atoa ba nga mga kabataan sa simbahan? Well, anyway, ang simbahan manggod, no matud pa, daghan kaayo ang sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 10, gitawag ni Jesus ang mga bata og miingon. Paduula kanako ang mga bata o gayaw sila pagdidi kay ang gingharian sa langit alang gyud sa mga bata. No, kini manggong mga bata kabalo mo mga higala. Dali kayong tudluan, no? Di ba no doon na gani pipila nga ang mga anak mo ay makadala na sa ginikanan aron manimba. No? Kay tungod lagi na anad na ba natudluan na. Gani sa Lucas Kapitulo 18, Kapitulo 10, na klaro gyud nagitawag ni Jesus ang mga bata. No, aron yun nga maanad sila, muduol sila kang Hesus ug niingon pa gyud si Kristo nga ang gingharian sa langit alang gyud sa mga bata. So nga atong dadon mabitaw na nga dunay mangutana nato nga ngano man tas Katoliko nga dagko nga gagmay pa ato naman bunyagan. Tungod kay gusto nato nga ang mga bata makaduol nagsimbahan bisan sa gamay pang edad. Ingon niya no. So nga importante kaayo alang nato mga Katoliko nga ang mga bata no maanad yun o simbahan. Bisan tuon og nagduludalagan ng mga bataan pero usa ka dagko kayo nga gasa sa mga bata kung imo sila kanaron o simbahan. Okay? Okay, ara kita sa lain nga mga pangutana. Ari kita sa lain nga mga pangutana dahil kay gala o ari kita sa atong lain nga libro, no? Doon naman good tay kanang doon natin daghan diri mga sa ato pa na may galang notes ba. But na ako ikaila nga may balihin na og laing relihiyon. Dili ba ni sala padre. But anyway, talking about changing religion, kung ato gid silang tan-awon, doon naman gunay tutulo ka mga proseso ngano nga ang usa ka tawo balhin og relihiyon. Number one is doctrinal. Doctrinal buti pasabot nga ang iyahag yung pagtulunan mo imong nakatunan. Doon na po yung circumstantial, no? Kana ba ang tungod sa mga circumstances nga nakitabo nadala panalitan na minyo manggod ko o laing relihiyon mo nang nadala ko. O ana mga circumstantial ba? Kanang ingon nga kuan manggod ang akong amo sa una lain nga relihiyon unya gidala mi nga maiko po kung dili mo kuyo kay gidala man mi sa ilahang mga prayer service mo nang nadala ko mo na gitawag nato og circumstantial reasons ngano nga nibalhin ka sa laing relihiyon. And of course economic reasons, no, tungod sa financial reason no nga panalitan do na magyuban nga nibalhin sa laing relihiyon tungod kay may sweldo, no, something like that to kaan og usa ka sakong bugas ano ang uban pa eskwelahon ng mga anak. No, so nagmamalingin sila. But anyway, all of this will constitute kanang gitawag nato kanang pagbalihin sa pagtuo mo constitute yun siya apostasy. Usa ka sala sa pagbalhin sa tinuhuan. No, matod pa diri no, the sin of apostasy, abandonment of one's religion or faith. Dato pa abandonment of one's religion or faith mo resulta na siya sa gitawag apostasy. Well anyway, ang Ginoo sa imong hibalo ni ana, kung ang imong rason economic ba, circumstantial, doctrinal, basta kay kung ang simbahan gyud mo ipasultihon, it is always a sin nga mobalhin ka og laing relihiyon. Well anyway, pero dili kita mo ingon nga kita gyud mo hikom basta kay naa na sa atong pagtulon ang simbahan. Nangutana ra man gud kung sala ba o dili. Pero kung yung kang
kung maingong ka nga muna, kumunta na yun sa lagi na siya, no? Pero again, it's only God who can say kung unsa kay mga sir, kanang daw i-take into consideration sa imong usab nga nakita. Well, anyway, salamat kayo sa inyo nga pagpaminaw karon dinhi sa mga radyo sa kayo ug yung manusab diri sa atong teleradyo. Daghang kayong salamat sa inyo usab nga tanaw, no, or pagpaminaw sa ato nga programa. Nga mo kalimot og pangadlaw, Domingo. Domingo ba ya, no? Kung sa may buhaton, kung lain kang relihiyon, apil ka sa inyo mga Sunday services. Kung Katoliko ka, nahala simba gyud ha. Simba kita kay importante kayo nga mugahin bitag panahon sa Ginoo aron pod nga matud pa sa pinulungan pa nato do natay grasya ug panalangin nga atong makuha pinaagi sa mga pulong nga atong makatunan. Of course mga pare ra maghapon ang mutudlo pero at least kami mga instrumento mi sa Ginoo. Ang instrumento mi, no, labi na nga ang pagkapari dili sayon. No, miingon na mo ba nga hayahay kay mga pare dili ba ya. Pitindaghana kay namo ug na una. Daghang kay mig mga buhatonon nga medyo lisod-lisod yun. Gani, maglikuan yun ka na kinahanglan kita o gamay yun nga gitawag na panahon o pamalando. No? Nakasalamat sa inyong paminaw o ako lang gihapon inyong ubos nga alaga redo na patay ng WA. Manamilit kanino o manalangin kanino ang Diyos o kagawas tanan mahal ang Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!